Karong Dominguha ang tibok simbahan nagsaulog sa kapistahan sa pagbunyag sa atong Ginoong Hesukristo. Gibunyagan siya ni Juan, yang igagaw nga magbubunyag. Sa may mga pamalandong nato ini in relation usab sa atong kaugalingong mga bunyag nga kining nadawat. So ang markan nga version sa maong event sa pagbunyag sa atong Ginoo ni Juan nga magbubunyag, atong nadungog nga medyo dali kayo gikan sa lalawigan unya mi padulong ngadto kang Juan apan ang kining tugbang ini nga ebanghelyo, ang parallel nga gospel, napatoy mga detalye nga mingon si Juan nganong magpabunyag man ka kanako, ako ang unta ang imo nga kining bunyagan. Nakasabot si Juan sa bunyag nga iyang gihimo, and that is for repentance alang sa kining mga sala aron maandam alang sa pag-abot sa kining Mesiyas. Munang daghang pangutana tuod kung repentance ang bunyag nga gihatag ni Juan, nganong mipila man si Jesus aron magpabunyag ni San Juan. Gani sa pagpangutana ni San Juan, nganong magpabunyag man kanako? Sa parallel nga gospel, may atong Ginoo tuguti nga mahitabo ang kabubuton sa Ginoo, ang kabubuton sa langitnon nga kining Amahan. Tungod sa maong event sa baptism, atong nakita this is actually the first revelation of the Trinity, no? Unang pagpadayag nga ang Ginoo ana ay tulo ka nakadaiya nga persona. Nadungog nato full force karon ang balaan nga Trinidad sa hulagway sa salampati, that is actually theophany sa daang kasabutan. Hulagway sa salampati anaa ang balaan nga espiritu unya pinaagi sa tingog, ang tingog sa Amahan. Iyang gipadayag nga mao kini ang akong pinalanggang anak nga nakapahimuot kanako. So kini ang klaro nga pagpadayag sa Ginoo isip balaan nga kining Trinidad. Og nining bunyag usab, this is also the first affirmation of the very identity sa ato nga kining Ginoo. Og importante ning naa nga gi-affirm for the first time nga siya mao ang pinalanggang anak sa kining Amahan. Tungod kay mao man ni ang preceding nga gospel, ang gasunod ini nga ebanghelyo kung atong mahinumduman, pag humagbunyag sa atong Ginoo, ganito si may padulong na nakahinumdum. Miadto siya sa Kamingawan. And for 40 days and 40 nights, unsa may ang gihimo didto? Nagpuasa siya og kining nagampo. Og niadtong higayuna, gitental siya sa kining yawa sa makatulo ka kining higayon. O kung imo tong basahon, ang three temptations of the three temptations, ang duha ka tentasyon, nagsugod ang yawa. Kung ikaw anak sa Dios, himuan ning bato ngadto sa kining pan. Kung ikaw anak sa Dios. So ang yawa kumutintal iyang isugod sa identity sa usa ka kining tawo. Mo nang importante nga nining bunyag gi-affirm ang identity sa atong Ginoo. And he was very sure that he is the begotten son of the Father nga nagapahimot samahan, ug tungod dinhi wala nakatintal ang yawa sa iyaha tungod kay sa kanang gitawag nga affirmation of his identity as the son of the Father, misunod man ang iyang nga kining misyon. Og klaro sa iyang misyon kay klaro man sa iyaha ang iyang nga kining identity. Mao magani maigsoon kung dili bitaw klaro ang atong identity nato, isip mga sumusunod og sinagop nga anak sa atong Amahan, munang dali ra ta tintalon sa kining yawa. Kay wa pud nakadimaw ang atong misyon kay wala man nakaangkla mismo sa atong identity isip mga sinagop nga anak sa kining Dios. Og mobalik tangad to sa kining bunyag sa atong Ginoo, nganong mipila man siya uban sa kining mga tao. Dili tungod kay siya makasasala, apan ang kabubuton sa Amahan for him to immerse, no? Iyang i-immerse, iyang ihulom ang iyang kaugalingon diha sa kining katawhan. And this is actually an act of humility sa part sa kining Ginoo. Nga iyang nga kining muuban siya sa kining mga tao, sa tanang kahimtang sa kining tao. Kay bisan tuod wala siya sala, apan milinya siya sa tao nga kining mga makasasala. He identifies himself sa kining humanity.
he actually was in solidarity sa makasasala nga kining katawhan pinaagi sa iyang kining pagpabunyag. Liman ka ang Ginoo mitipon og miuban sa kining katawhan. Dili tungod kay naa siya sala. And his immersion ngadto sa kining tubig dili aron ma-contaminate siya sa o ang iya pag-immerse sa katawhan, dili aron ma-contaminate o matakdan siya sa kining makasasala nga katawhan, but his immersion to humanity, siya mo ay mo-contaminate sa kining kabalaan sa Ginoo ngadto sa kining katawhan. Nindot kay nga tanan, paghulom niya sa tubig, kung atong hinumduman ang tubig, duha ni ang simbolo ini, ang gitawag nga kinabuhi, paglimpyo, ikaduha ang kining kamatayon. Sa daang kasabutan, sa dihang bilimpyo ang tao sa katawhan, ang imahe sa kining tubig, ang iya nga kining gipadala sa panahon ni Noe. O sa may nahitabo, iyang gilimpyo ang katawhan pinagi sa dako nga kining baha. O ang nabilin, ang kadtong kaliwat ni Noe. Kung atong tanawon pod, kung wa po'y tubig, mamatay po ta. Kay mo inom, man yun ta og kining tubig. Sa atong pagpanglimpyo. No? Both. Pwede ang ihatag sa tubig kinabuhi or devastation. No? Apan karon ang tubig, nga kanhi na sabtan nga usahay mo ilimpyo sa Ginoo sa kining kasalanan, karon gihumol sa tong Ginoo ang iyang kaugalingon sa tubig, sa kung giingon aron dili mahugawan among tubig, apan eventually ang tubig ngayang humulan mamahimo nga balaan aron mao unyay paghimuon o pagagamiton sa bunyag nga pagadawaton niadto mituo sa ato nga kining Ginoo. Og dili lamang tubig tungod kay ni higayuna naabli ang langit. Naabli ang langit sa bunyag sa atong Ginoo og sa dagway sa salampati ang balaan nga espiritu mikunsad og ang tingog samahan nga nag-ingon, siya ang pinalangga kong anak nga nakapahimuot kanako. No? So kung atong tan-awon kuan di kay no, abunda kaayo ang maong hulagway sa ato nga kining pagsabot. And this is actually the total kenosis, no? The self-emptying. Paghawa sa atong Jesucristo aron lamang paghawa sa iyang pagkaginoo aron lamang mohulom, mo immerse ngadto sa kining katawhan nga iyang masinati. Iya man gisinati, no? Ang sulat ni San Pablo ngadto sa kining taga Pilipos miingon nga iyang bisag siya walay sala apan iyang gikuha ang human state aron iyang masinati ang kahimtang sa kining katawhan, and being immersed aron iyang madala ang maayong balita nga giingon kaganina ni propeta Isaiah sa unang pagbasa, pagbuka ni adtong mga sa kining pananaw ngadto sa kining mga buta ug pagpalingkawas sa mga binilanggo didto sa ilang nga kining ug ahaman sila gibutang paghatag og kining hustisya. Ang hustisya nga diin ana ay bag-ong kasabutan nga iyang ihatag pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo, the new covenant. Nga ang Ginoo still atong Ginoo, and he has that fidelity, eternal fidelity sa covenant nga siya ang Ginoo ug naa siya gipili nga kining katawhan. Nga bisag daghang higayon nga ang piniling katawhan miluib og mitalikod sa atong Ginoo, but then ang height sa iyang fidelity ang pagpadala sa iyang bugtong anak nga karon gibunyagan aron paghatag sa hustisya. Ang hustisya nga ang Ginoo nahigugma og kanunay siya nga kining gitawag matinud-anon sa kasabutan nga siya ang Ginoo ug kita gihapon ang iya nga kining pinili nga katawhan. Ug alang nato nga kining binunyagan kay kuato ding sabton ang bunyag sa atong Ginoo, this is also katong giingon nako, first affirmation of his identity, and this is a mission event sa kining part sa atong Ginoo. Kay paghuman ini, may padayon man siya sa mission. Ang mission nga giingon kaganina ni propeta Isaias, labaw sa tanan kadtubang pag iyang pagtagad ngadto sa labing iwit kabus diha sa kining katilingban ug mao kini kabahin sa identity nga naa siya og sa mission nga iya nga kining gihatag. Mamangganing ang bunyag sa atong Ginoo mipahinumdom usab kanato sa atong kaugalingong bunyag ug niadtong ginikanan nga kining mga nagpabunyag. Kay usahay man ko kining bunyag na nahimo bitaw nga social event na lang, mamangganing mopahinumdom ko kanunay nga ang kanang pilion bitaw nga mga maninoy og kining
mga maninay, kay sila man, in the absence of the parents actually, ang mga maninoy o mga maninay, mo manay mo hulip nila aron sa pagtuo sa bata nga binunyagan, kay ang ilang mga lakang luya pa man, kay bata pa man sila nga kining og nagtubo nga pinaagi sa malig-ong pagtuo og buhing panag-ingnan nga mahatag ngadto sa ginikanan and in the absence sa parents ang mga maninoy maninay nga ilang mamatuto ang bata pinaagi sa malig-ong pagtuo nga naa nila og sa buhing panag-ingnan nga ilang mapakita sa kining mga bata. Kay usay magud na itong social nga event ang bunyag nga murag party-party lang unya ang ipang-invite bisag basta kay suod aron mamahimo tang pare magmamari na gyud ta kay bunyagan akong anak ana bitaw nya dili na mo tan-aw ba isa ka ng panguhaon sa kining bunyag unya strictly speaking ang kuhaong maninoy-maninay katoliko gyud no kay kung dili katoliko unsa may panig-ingnan sa kining gitawag nga lig-ong pagtuo nga mahatag sa bata nga binunyagan. Kung lain ang pagtuo sa imong kuhaon nga maninoy o maninay diha sa kining bunyag. O ganang kinabuhi ba nga bisag dili perpekto apan naning kamot nga kining maayo nga makita usab sa mga bata sa buhing panig-ingnan nga naa sa mga maninoy o kining mga maninay. Ang bunyag is not just a social event. This is a mission event actually. Mga ganing during sa renewal sa itong bunyag, we are also reminded of the very mission nga naa nato, nga nakuha nato panahon sa bunyag. Ang atong Ginoo, ang iyang pagkapropeta, pagkapari ug pagkahari, mo kana ang mission nga threefold mission nga naambitan nato sa bunyag. Tinuod na igasa nga nadawat nato gifts no during baptism tungod kay pinaagi sa tuyo sa Kristo sama kaniya nga gi-affirm nga bugtong anak sa amahan nga nakapahimuot sa amahan. During our baptism, we became adopted children of the Father in Christ. Na nahimo kita mga sinagop nga anak sa Dios. And just as Christ being immersed in the water, ang maong hulagway, giingon ni San Pablo, nga kanabang ang pag-immerse nato sa kining tubig, tungod kay gipuy-an man sa tong Ginoo ang nahitabo nga bunyag, his immersion ngadto sa kining tubig to identify himself ug wala siya na ulaw nga iyang i-identify ang iyang kagalingon sa kining makasasala nga kining katawhan apan silang bahin ang mobiyang immersion niya nagsimbolo nga siya tinuod nga tao tungod kay eventually ang moong immersion iya ganing gigakos ang kasinatian sa tao ang human death ang tawhanong kamatayon iya kining gi-immerse apan human sa katulog kaadlaw na banhaw ang atong Ginoo. From His immersion to humanity and human death, sa iya nga kining pag-surface, sa iyang paghawas, gikan sa kamatayon ngadto sa kabanhawan, ug mao kini atong gilauman. That in baptism, during the immersion sa kining gibunyagan, namatay kita sa daan natong pagkatao. Namatay kita diha sa kining kasalanan. Mamaganing kung magamay o madako, ang epekto sa kining bunyag, pagpasaylo man o pagpawala sa sala. Both kanang gitawag nga salang panulundon o aktual nga sala. Mapapas kini pinaagi sa kining bunyag. O sa paghawas gikan sa kining tubig, ato naman dayon nga nakita ang kanang gitawag nga bag-o nga binuhat, bag-ong digdinad. From a mere creation or creature to become an adopted children of the Father. Di man ka anak, dako kayong dignidad nga sa pagkaminugna lang nga nanahimo kitang sinagop nga mga anak sa Dios. Mo kanang una nga kining gasa nga nadawat nato sa bunyag. Ang identity nato nga sinagop nga kining mga anak. Nabati ba nato na nga sinagop ta mga anak? Ang pangutana, sama ni Jesus nga anak nga dili sinagop, tinuod nga anak, nakapahimuot sa amahan. Ang bunyag atong nadawat, atong kinabuhi, nakapahimuot bagata sa kining amahan. Sa buhat sa mga apostoles, ako dahong pagbasa, nindot kay gipadayag ni San Pedro, ang atong pagpuyo sa kinabuhi nga kining matarong, mo'y makapahimuot sa atong Ginoo, nga nagasumikad sa misyon nga naa nato panahon sa kining bunyag. Sa kong giingon, ang bunyag natay gasa nga nadawat, but at the same time, na ay task o tahas. Ang tahas, kato ng giingon, the threefold mission, nga sama sa atong Ginoo, ang misyon sa paghatag o justisya kalinaw, pagtagad o pagtabang
ngadto mga nanginhanglan, paghatag og kahayag ngadto sa kining mga buta, kung dili man physically blind, katong spiritually and any blindness nga naang tao, nga kita mahimong instrumento nga makakita sa kamatuoran sa ato nga kining Ginoo. Pagsangyaw sa may balita, mamaganing karon misyo agentes sa ika-500 nga years sa ato pagka-Kristiyano, so hagit nato natay gasang nadawat panon sa bunyag, ang ato karon mapalig-o nato ang misyon nga naa nato pagsangyaw sa may balita, pagkapari, pagbalaan sa ato nga kining kaugalingon, pagkahari, pag-alagad ngadto sa ato nga kining isig katao. O ang bunyag nga nadawat nato, dili lang pinagi sa tubig, but through the anointing, og sa pagbunyag nato, we also receive the Holy Spirit. Og mao ni ang nakanindot ini. Og ipadayag ni San Juan, dili siya nagbunyag sa tubig, apan ang muanhi nga labaw nako bubunyag dili lamang sa tubig apan sa balaan nga kining espiritu. Og mao ni ang equalizer actually nato mga igsuon. The Holy Spirit that we receive during baptism, the same Holy Spirit that I received during my baptism is also the Holy Spirit that you receive in your baptism. Dili lahi ang Espiritu Santo nga akong nadawat kaysa Espiritu Santo nga inyong nadawat panahon sa kining bunyag. O ang pagkapari nga naa nato because of the Holy Spirit, the general priesthood nga naata. Mao na una ang general nga priesthood ay ang ministerial nga priesthood nga among nadawat pinaagi sa orden sa pagkapari. Kay dili man pwedeng ordinahan kung walay bunyag. So equal tatanan nga with you I am a Christian through the Holy Spirit. No, with you. And for you I am an ordained priest. Munang naa, no? So para sa mga madre, with us kuan sila uban nato pinagi sa bunyag, but for us napud sila'y charism nga naa diha sa kining kapangalagaran. Because the Holy Spirit is the source of the gifts and charisms nga naa nato, nga gamito nato pagpalambo niining simbahan nga kita nilangkob ang binunyagan nga kining simbahan. Munang ang bunyag sa atong Jesucristo mga igsoon nagpahinomdom kanato niini. God's total kining emptying or kenosis, mihaw-as sa pagka-Diyos, miuban nato, wala siya maulaw, nga miuban nato total solidarity with the sinful humanity. Nga sa iyang pag-immerse o pagtipon ka nato, dili aron matakdan siya sa atong pagkamakasasala, apan siya pagtipon ka nato, nga ang makasasala nga katawhan matakdan sa iya nga kining pagkabalaan. O gipaambit niya kini, pinagi sa bunyag nga naa nato, og ang pagkabalaan usa ka proseso tungod kay naa man tay tahas nga pagahimuon aron ato gayong makabot ang kahingpitan sa kabalaan pinaagi sa giingon ni San Pedro sa kadang pagbasa sa pagpuyo sa kinabuhi nga maayo og matarong. Munang dili sa yon mga igsuon, munang sa pagpadayon nato ni Santo sa Misa atong pangayoon nga ikahatag gayud ang grasya nga ang naa nato gasa and ato ni ipaambit, gifted to give. Natay ipaambit ngadto sa kining uban, nambitan nato nga misyon nga nasong Ginoo, mao sab ang misyon nga atong paghimuon dinhi sa kalibutan. Hinaut paunta. Palihog manindog.